low pressure area na himo ng bagyo apan way direktang epekto sa Sugbo. Samtang laing low pressure area na sigpatan. Alang sa dugang weather update ani si Engineer Al Kiblat ang OIC sa Pag-asa Visayas. Maayong hapon, ano ang pinaka-latest weather update? Ang low pressure area suod sa Philippine Area of Responsibility nga atong gisigi og monitor sa atong miaging semana, hingpit na kining nahimong bagyo o gipanganlan og Tropical Depression Igay. Ikaduha ning Hunyo o ikalima ning tuig 2019. Kasamtangang ang iyang sentro na mahimutang sa 175 kilometers east of Calayan, Cagayan. Doon na kini gikusgon nga hangin, haduol siyang sentro nga 45 kilometers per hour o gustiness nga dili mo sobra og 60 kilometers per hour. Hinay kay ang paglihok o almost stationary tungod sa interaction sa laing sistema sa bati nga panahon nga low pressure area gawas sa Philippine Area of Responsibility west sa northern 595 kilometers west of northern Luzon o naa kini sa West Philippine Sea. Ang maong bagyong tropical depression layo kayo sa Kabisayaan ug wa kini direktang epekto. Hinoon ang hatak o bira sa hanging habagat mao'y magpaulan sa dakong parte sa Luzon, ingon man sa kasadpan bahin sa Visayas. Ug tungod dinhi, sa mosunod nga 24 oras, ang kasadpan bahin sa Visayas, particularly sa Panay o Northern or Negros Occidental, makasinati og labihang pagpanagom sa kalangitan, inumanan sa katag ng mga pagulan o panugdog o kilat, nga usahay dunay higayon nga kusog ang ulan bundak nga posible kini makamugna og baha og dahili sa yuta. Samtang nabiling bahin sa Visayas, lakip na ang probinsya sa Sugbo, makasinati og madagomon ng kalangitan, inubanan sa patak-patak ng mga pagulan o panugdog o kilat. O kining low pressure area nga nagawa sa Philippine Area of Responsibility, wala na to ni mapaabot nga mosuod sa Philippine Area of Responsibility. Base nining forecast track sa Pag-asa, ang maong bagyong tropical depression nga si Igay, gipaabot nga sumunod nga 12 hours, muhinay kini ug mahimo na lang low pressure area, una siya mugawas sa Philippine Area of Responsibility ugma. Ang hangin kasarangan ngadto na sa kusog nga nagikan sa bagatang kasadpan ang muhuros sa tibuok Visayas ug dili ta mo kumpiyansa mga kapuso sa mga gagmayng sakinang pangdagat kay baloron kayo ug delikado sa posibleng dunay mahitabo nga katalagman sa kadagatan kay posibleng moabot ang pagbalod nga 3.4 meters ang gitason. Pero mga kapuso, wala tayo gi-issue nga gale warning. Ang range of temperature din sa Visayas magasukad sa 25 ngadto na sa 32 degrees Celsius. Ug doon na kini katumbas nga heat index nga magsukad sa 38 ngadto na sa 40 degrees Celsius. Para sa extended weather outlook hangtod sa Friday sugod sa Wednesday, mapaabot na nato nga improved weather condition hangtod na sa Friday nga makasinati tang mga panagsa ngadto na sa pagkamanag-ungon ng kalangitan inubanan sa patak-patak ng mga pagulan pero di gyapon ta mo kumpiyansa kay naagya po ng kahigayonan nga dunay kalit nga bundak sa ulan tungod sa localized thunderstorm nga angay natong bantayan ang i-issue nga thunderstorm warning sa Pag-asa usa ngadto sa 2 ka oras sa dili pa mahitabo ang panugdog ug kilat. Ang haring adlaw, musilang ugma sa mga alas 5:25 or 26 sa buntag. Para sa durugang detalye, may mong mubisita sa among official website bagong.pag-asa.dost.gov.ph o sa mga social media accounts sa Pag-asa. Maukad tong pinakaulaing kalambuan sa dagan sa panahon, gikan diri subuatan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST. Ako si Al Kiblat para sa Balitang Bisdak. Daghang salamat.